Okay, mayong adlaw kanatong tanan niya napunta sa ako ang vlog o channel Panglunanon. Okay, magluto taron og simpleng adobo para pamahaw tungod kay tinghangin karong panahon na. Mahal isda, mayo pa ning manok kay maka-save ta. Okay, dakong maka laginot ta dako ani. Aning manok kay dakong diferensya sa presyo sa isda. Tiaw mo na. Ang isda ron nga tag 300 na kapin. Saon na to ni. Okay, manok na lang tanong, tabrato 200 na kapin. Okay, magisunan niya sa paglutong simpleng adobo. Okay, magpantag init tag star margarine nya atong lunod ang maong manok. O ang atong giinit ini, ang ihimo na tong mantika star margarine mga kaigsunan. Okay. Ato sang takuban taon paughon ug mauga na atong butangan og tuyo. Okay, mga kaigsunan niya. Uga na. Pinabutangan og tuyo. Usapan nato butangan og mauga na. Di sa nato idungan sa pagmarinate, no? Okay. So na mo ni. Ni ato nang patawran. O kayon sa nato na mauga na, pwede na. Pagkaon na. So simple lang. Dili og taas ang proseso. Og nindot o lami, di kay nindot, lami kanon gud. Sa unsaon nato ng manok sa tubaon tubig lang ug lami. Labi na yung anion. Gisahon lami yung kayo kanon. Okay, mga kaigsunan, ani lang tas manok, no? Sabi natin hangin kay wala medyo barato. Barato yun ang dakong diferensya sa isda. Mga kaigsunan, labi na dili sa mga affecting mahalang isda dili. Mga kaigsunan. Okay, ato sa nang tawtaran, no? Ugana na, no? Ato ka nang paughon yun. Maroon mo surop yun ang iyahang lami. Kaya niya, ugana. Kaya ato nung kayon, dali. Kaya nga itong idali niya, dayon pwede na, kaunon. Okay. Tanawa ko niya magkaon o kung siya ka lami o lami tanawon ang pagkaon sa manok. Para magyam. Sa kusang klaseng sa pagkaon, okay na. Okay, sa'yo mga paghungit, ang pagluto, may laman. Okay, dyan natin. Yan na, May ang sikreto sa pagdaginot na lami kanon. Daginot man kay medyo barato man punta sa isda gyud, no. Takuban nato na. Atong paughon gyud. Karon mo surop gyud ayo, no. Okay, yaw. Ugana na. Hawa na ta. Okay, atong hauno na siya. Okay, Isudan sa plato. Okay, now. Igo ni pamahaw nako. Namong tulod eh. Okay, Okay, ready. Pero muna ko kaon kay gutom ko. Salinan lang ko sila. Ilan na itong salin. Okay na, Okay. Nawal nyo. Pula-pula na, Ha? Sangita na, okay. Ayan, takang na ko. Kay kaon na. Okay, mga na ta. Na. Display na. Ready na. Okay, niya. Okay, hungit. Eps, mag-adjust ta. Kay mo lubog-lubog ba? Okay, anong klaro yun? Okay, pangot. Bangit, bite, dili bite king mo bite na ni kay paak naman ni ini pa sa akong gulay nga usap king, bite king na ni. Di bitaw. Okay, magsiya. Okay na. Tiil. Usap. Usap. Pangit. Okay, daghang salamat sa inyong pagtanaw. Mayong adlaw kanatong usbon ko. O please subscribe kung mahimo. Okay, daghang salamat. Okay. Hungit. Okay. Pili sa unod. Okay, magsunan. Okay, unod. Ops. Unod na tanan. Di na bukog-bukog pero lami kan una tanan. Way maot na. Way maot. Okay, magsunan. Okay, daghang salamat usbon ko. Daghang salamat kaninyo. Pangit di palangan. Okay, na.